Bueno, kison ang atong suwatan po karon tong atangan ng pagdagan ng pinadaki ni Jesus sa kalalaki nga napatago lang sa nga bitoy. Kini gibata no duha sa radyo ni Ray Arellano. Kay sunan ang atong sender si Binoy. Kining akong problema bahin sa akong anak nga ambot og di ini siya maliwat nga gukdunon makaayos mga babae nga unta dili man ni siya gwapo pero cute lang. Pero aron na inyo masabtan akong problema, sugdon kong iunani ang tanan. Something in the way, something in the way she knows. Tay! Practice ko kanta, tay! Sayak. Tay, unsa man tay? Kisa man tong sapatos to puti, mag-upat to kaayo. Kisa to. Imo to, tay. Usay ako. Imo lagi to. Kisa may naghatag ato, ha? Stacey. Kisang tisi, ha? Tisi Nudalo ba? Anak ni Punso. Si tisi. Katong may largag Singapore. Oh, tisi. Tisi mo na siya ron. Dito sa una, titay. Dito naman Singapore, tisi na. Di naman na titay siya ron. Lagi kay titay mahingan. Tos una karon na itong yatag para nimo to. Para kuno to nimo. Iya itong yatag na ako. Di man ko ganahan na sa pato sa maong ako na to yatag nimo eh. Parehas mo sukod steel tayo, di ba? Usay parehas, good. Parehas bitaw tagina ko steel. Pataka ka lang. Mas dako man nga akong tiil kay sa imo, ha? O ano dako man? Ang gahubag man tungod sa arthritis. Huwag na ini kayo sa naday. Sakar to si Mutil. Anong dili ka man sad ganahan ato nga kanindot ato bag-o pagod branded pagyod. Parbida, lisod kay tayo. Oy, di ko ganahan ato. Di ko ganahan musuluwa to tayo. Kay bisaglain niya'y, basiglain niya'y inding anak kayo. Tagatagan, bida, lisod na. Usay inding, usay. Kaya ba, nakadugay na ng naguyab si titay na ako. Porbida, oy. Pero ako yung kumusugotan na niya. Lisod, magkarelasyon. May watay gusto babae, tay. Usa! Sa chicks paborito. Noy, Binoy. Noy. Bungol ka, Noy? Ay, usay ato, inday. Wala ka kailan ako, Noy? Yun na, murang nakamayong ko gamay sa imong nao. Hala, si Noy Binoy, nalimot na. Pag sure, Noy, oy. Ay, pag tiniguang, Noy. Ako bitaw ni si Titay, anak ni Noy Punso. Usay ngaan, anak ka ni Kinsa? Ni Noy Punso ba? Anak ka ni Punso. Ay, nagmanoy ramanggo ka. Noy Binoy, ang tinuod nga sa kong tatay, Noy Punso Takuli. Duhay nga ano niya, Noy. Parihas ba sa Paul John Maria Christie ba? Ang akong tatay, maupod na, duha. Noy Punso. Noyti Punso. Dito sa among probinsya, tawag ko na siya Noyti. Nga dito sa syudad, Punso. Ano di ay? Ay, pastilan. Ano ka di ay ni Punso? Katong bata nga murag... Ay, katong murag tekling ka pa kani adto kay puwerteng niwanga. Oh, Noy, ako taon to. Kato gani sungugon og ka ng tikling kay puwerte man akong dauta sa una. Sa una, pero karon puwerte ng siksiha. Pastilahan, di lang yun, hibaw ang kinabuhi, no? Gikaluyan lang taon, Noy. Naka-abroad manggod ko. Mao ba di ay nga mimis na kaayo na imong panit? Guwapa ba ko, Noy Binoy? Oy, na mimis na kaayo kag panit, inday. Salamat. Guwapa na gid ay ko, no? May siksi kag yun, inday. Pinaskuhan ako ni mo ni O. Kana lang, 1,000. Uy, hala, uy, kagwapa, yun ni mo, inday. Uy, murag yung kag-artista. Asa din si Jules, Noy Binoy? Pumaygilakaw na eh. Pwede kuwato na ako, Noy? Sige, huwata lang. Salamat, Noy Binoy.
Unsa man taan ni Jules, oy? Mag-unsa man tangan hi? Ay, susuroy lang ko. Magpalangaw tangan hi? Bida. Ang utana bitaw kag mag-unsa unsay gusto di mong suruyanan, pangutana ti ka ingon man ka nga kanang kitarang duha. Unsa man din ni mingaw man kitar yung duha dinhi. Dili ni mo buot akong ipasabot, oy. Uasa man ita ha ninya? Dadon ba ko ni mo kwarto nga bugnaw, kanang kitaran duha. O di ba, dadon ko ni magmotel. Oh, unsa? Day, inda, uy, kaluoy taon na titay na. Nakatug in taon nga nanganga ang baba. Uy, pustiso man ining iyang ipon. Kaya iyang bama nga nanganga na. Pero ang iyang ipon, nagtakom. Kaluoy sa taon. Asa maka Dennis Charles. Aha, kuning bata. Diyaon tay klaro na kayong mabuhi siya, kay kwartahan na, kay gikan kos gawas. Pagkatikod, pasabot ng bataa, unsa kay kahang babayhan ang iyang gipangita. Oh, sige na, sakay na. Ikaw di ay, di ko ni maihatot. Ay, di na lang, uy, kay tatay, sige panawag. Ina ni mo, oy. Sige na ba, sige na. Madag sa Byron, imong pampisitahan. Tanaw lang. Si tanaon lang. Pagklaro ba? O, lagi, o makalugar. Sige na, sige na. Banday ka ha? Pana. Maghuwat ko ni mo rin ha? O, lagi. Sige, larga na Brad. Tagis itong makasata niya. Gusto ko siya umalakaw. May kami rin ha. Porbida, no? Malakaw lang ko. Doon lang sa mua. Hindi ko dili sa agi. Kay, more shortcut ni Pado sa mabay. Ay, hello! Aray, buhi ko. Sakit ba yan ha? Porbida, imo lang. Dili ko libuhian, basta dili ka mo saan. Buhi na ba, bida? Imo lang ikubo taon. Uy, sus. Dako gasto ni mo, ha? Unya, nangayo di ko di mo. Awa. Unya, ano imo pa pag-ginagi? Pagyugtan pa karoon yung bida. Ikaw rin ba yan nagatag na ako? Huwag ko mangayo ni mo, ha? Buhi na, bisakit na kayo. Pusal na yan, bida. Buhi na ba? Ikihati ka ron. Buhi na! Nahantong bayota eh. Sigpo mo na akong tubangan. Huwag ko bantay da. Lamida. Bida. Diyan ako sa amo. Uy. Kisa mo rin sa gawas. Hala. Si titay mo na. Nag-udsam na siya diya. Murag. Ako ba sige atangan tingalian na porbida. Hay. Day, titay. Nagmata na ka, day. Uy. Nausa ka man. Di man matakom na imong baba. Nausa ka. Di bangas ka. Anong hunsa? Di na matakom ang imong baba. Usaon man din ako, uy. Tay. Tay, Day, titay. Day. Tay, Bino, ito, uy. Nakakaraman niya, Charles. Nakakaraman niya. Ganihara ka Di niya. ba dugay, eh? Unsa na siya? Ay, usaon itong babayan na nakatugin taon to pag pinaabot ni mo. Mau ba? Madaol ko, be. Oh, Ako di paabot ato. Oo, tao ganihara kahit itong nagpaabot ni mo. Hangtod nga nakatuog. Naunsam to yung ba? Nakatuog mga nanganga ug pagmata. Dili naman matakom. At kumitong giing nga aren lang dire sa sod, are siya maghuwat, aron makahigda siyang tarong, ar sofa. Anamang yun sa diha. Oo niya, tay. Mao na, pahigdaon, di mo higda. Maglingkod lang matuog. Nga, naghangad, di resulta, nanganganga na tuog ang baba, nagdili na matakom. Bidag, pauli lang tato ni mo, eh. Besag dili ko mo pa uli. Kaya maghuwat ko nung sa nimo. O saman, ha? Uyab na mo ato niya. Uy, luto ko yan. Nga nga no mo ra magpirmi ng ngita ni mo. Bukal niya, tay.
pagtuda ko pang yabi taon, oy. Pero, pababuan ka dito dyan ako, pagbahay ko siya ba? Usay buwan mo pasabot. Basta, di nalagi ko pugong ana niya, bagdukan ko yun na siya. Unsa? Nabalaka ko. Nabalaka nyo ko gisulti sa ako, anak. Kay murag may sagulbahan ba? Kay nahibaw ba yun ko nga daghan kayo mga babae nga nagukod ani niya. Maog yo'y mag-una-una. Og ako, maturiring sa niya kung utok ani kong anak ka. Og matinuol tong iyang gisulti nga iyang bagdukan. O niya to. Unsay ato? May adlaw, Noy. Ikaw ang tatay ni Charles, Noy? Oo, ako inday nga naman. Pwede ko makadayon? Pwede man, pero yung sa akin sa kanto ka, wa man ko makailani mo inday. Ako ang umaabot nga asawa ni Charles, Noy. Time pa, ha? Usa tong gisulti ni mo inday. Ako ang umaabot nga asawa ni Charles. Abot nga. Asawa, Noy. Time pa. Karuhon usa na nato day, ha? Di ko mo tuo ang imong gisulti, kung dili magkisulti na ko ang akong anak. O sige, Noy, sige. Ina siya nga nagsabak na ko sa among unang anak. Mayo hinuon. Unsa to? Karaan gyapon. Unsa ka to, inday? Noy, may umaabot na bang anak si Charles o may umaabot na sad kang apo. Oh, matatay na lang kung daan mo. Tay. Kay may umaabot na kang apo. Unsa? Tay Binoy, wa pa si Jules. Kay magpakuyog unta ko niya nga magprenatal. Unsa, ha? Si Kinsa ka? Ikaw, si kinsa man sad ka? Ako ang umaabot nga asawa ni Charles. Nga naman, ug may umaabot na pubing anak. Day, kami ang una nagkarelasyon ni Jules. Busa wa kay katungod nga moingon nga ikaw ang unang miabot. Kay ikaw pa nga sa uno ni Jules karon. O ganong dili man, nga may umaabot na may ming anak. Kay ngano, ikaw ra ang rin umaabot nga anak ni Jules? Ako sad. Gani o mi ani ko kay magpakuyog ko ni Jules aron magpaprenatal ko. Ayusa. Basig magbugno mo, ha? Klarohon una din nato. Sana ba sa Oy, Day. Kung may plano kang pakasla ni Charles, no? Kung nagplano mo, nasayop ka. Kay ako na ang iyang umaabot nga asawa. In your dreams. Uy, busa. Kung ako panimo, no? Mas may pang mauli ka na lang sa inyo. O pagkud ko dito glubi. Manulti, Day. Ikaw na lang kay paulo dito sa inyo, no? O panglaba dito. Kay wa kay labot sa kinabuhi ni Jules tungod kay ako lang siya. No! Ha, never nga mahitabo nga ang anasa mong una-una, Day. Tungod kay nahibaw ko, pangilad na ng imo. Kay nay, naong ni mo, naong lang ni mo daano, mangingilad. Uy, hala, look who's talking. Yusa, ha? Kining na ang relax una mo, ha? Basig magbugno ka mo, ha? Relax lang una mo. Yusa, pagpuyo usa. Relax lang una mo, ha? Asa na ba sa di ako? Papaulian ang kabayo! Unsay kabayo, inday? Kana siya, no, yo? Kana, papulian ang murag kabayo. Hilas niya. Ikaw, rag baboy. Ha? Hilas kabayo. Ang taba, baboy ka. Giahak na, mag-ubot na tayo. Kabayo. Why makapanag-iyan ninyo sa ako, anak? Ha? Why kabayo? Glabaw na why baboy nga makaangkon sa ako? Usa lang nga makaangkon sa ako, anak. Ako lang ang makaangkon niya. Uy, May samot. Why kabayo? O labaw ng why baboy? Ako lang, ha? Onggoy! Samoy pagkakitot.
pertig yung kubutas amo. Kay nag-abot ang totoo. May nalang gani kay wag yun mo pakita nga akong anak. Kay og may pakita pa, samot yung kagubot. Usaon man ako taon, oy. Dili sad ko kabaso sa akong anak. Kay dili man siya ang manguna, ang kanimang mga babae. Nga karon ra ba, pulos na nga maptos. Ang bayot ray dili, usaon man ako. Di ko na palihog tambagay ko ninyo kung unsa man kung kamo pasultihon, Binoy. Ate Pres, Okay, ang sendo na to karong adlaw, Goliath. si Tatay Binoy, Ate Pres. Binoy. Oo, kanis Tatay Binoy, Ate Pres. Nakaanak siya, lalaki si Diyos nga. Kuan, sa pangalan na, nagan kay mga uyab. Siya, way gusto sa mga babae. Ang babae man mag-una-una niya, Ay, Ate Pres. gukdunon og mga Gukdunon siya. babae. Murag na ni siya ahom sa itlog siguro, Ate Pres, mga nana. Gukdunon kayo, mauna nga ang mga babae, Ate Pres, iyang napababdusan. Kay mao may mag-una-una. Karon nag-ilog ang mga babae ni ato sa bahay kay maon lagi himong asawa ko doon ni Diyos. Away nag-ilog nila, gailog sila, di ka, kada pulian ng kabayo, pulian ng baboy, away sila. Baboy ko ng kabayo, ni abot ang bayot, Ate Pres. Siya ako may makaangkor na, ako, kinanan ako'y iyahang minyuan. Siya, uy, unggoy. Unggoy. Bao na yung problema ni tatay saon ni Ate Pres. Dua ka babae mo ay napabadusan taon siyang anak niya napapagibayot. Saon mo na to at saya kitambag na to adin niya. Kuan na lang siguro Kay dong. may mo kay gukdunon man Oh. sa babae. Ang babae may mo kuan niya, mo gukod. Unya saon man nga mabdus man duha Ate Pres. Mura iya sa denggi. Oo, gilabtag yun niya. Dan. May gilabbayot kay way matris. Nababdus kay pura. Sa ura na ba, ikaw ang be, unsa may kasultin mo ng duha ka babae pababdusan. Nya na pay bayot ka nagukod-gukod niya. Be. Kini siya ba, dili po na tumatawag ni siya lang og himabay, kaya di man siya mo ay manguyam. No, dili sa kini maayo gitsura siya bab. Gukdo lang gid siya sa mga Kuan lang pertig babae. sex appeal. Oh. Lakas og six Nading Appeal. anak, no? Ha? Nading anak, different, di ba naman itong mga kauban diri nga ingon anak? Bisag di ka gwapo pero kuan ka sa mga babae ka ng charm nimo ba? Oh. Ganahan naigi na Nay ba- attract nimo. Oh, kanang mga charm ni mo ba Ako, makakuan, gukdo- ma-attract yung babae ni mo. Doon na lagi ko lucky, press. Ikaw? Kana kay charm. Ikaw? Oh. Nakay charm sa mga security guard. Ayaw pa! Ayaw ba? Sirach 6, versikulo 23. Gano man. Kung aduna kay mga anak nga lalaki, edukaha sila. Tudlui sila sa pagdisiplina sa ilang kaugalingon samtang bata pa sila. Sa atong sugilan, murag wa man magkuwang ang iyang amahan siguro Goliath pagdisiplina o unsa ba? Di man sad ang disiplinahon kay waman mag-igat-igat sa mga babae. Ang mga babae mong May mo dool. niini karon pananglitan sa maong sugilanon, pananglitan og magkaproblema siya. Sir, kay ang papa may nagpatambag. Dili man siguro og panitag mabutang punto nga kiya sila magbugno sila pasagdayon na sila diha pero abot na dito sa kinihaay mga tarungan ang laki nga wa man siya isa kay pareho na tong day akong amigo nga kikiha og rape pag abot dito lagi sa barangay hall di katawa maganing kapitan kiging na mas laki nga girip di ay ka kami ni guro na kusngit-ngit ikaw pang ganin na abris akong sipir di anang laki Pero bisa na tingali bam kung kung ikiha ka grape kuyaw jud kaayo makiha ka grape bisag inana pa imong katarungan. Pero na mga ebidensya nga kanang gitawag lagaan ra dili No, kana kung husayonon pag yun sa mga abogado. ani na lang press Goliath og may mabdos ng tulo ka babae Duha ra bam. aduhara Bayot ng Duha, usa. bayot ng usa. dili sa mga sawa para way samok sustintuan na lang Oo, kay kana. yaman ng anak sustintuan na lang na kay ingno nimo sir ug inyong pugson akong anak pagpangasawa ninyo nya wa siya gugma utsa may lakat sa inyong pamuyo Mao na. oh Oh, good.
Mamarihan niya dito sa istorya nga ang usa ka asawa ko wa may gugma ang iyang bana niya tungod sa iyasang binuhatan. Sigihon ug hingilin Muna. sa bana. Paulit inyo. Way kuan, way kalinaw, way kalinaw ang ilang paulit pagtuyo. inyo. Makatawal ko kuno mga silingan. Kaya di ba sa mauli ang asawa? Nahigog mapod kayo tingali. Dili kay kaning asawa nga niabot nakasaham ko ni sila yung laki. Mao. Oh, niya gidawat po dagis ban, di man matawag ban ka wa man makasal. Gidawat po sa laki kay dili kita gusto samok ang laki. Karon kay murag ni keringking naman sa kuno. Diging nang kuno kuan kay ipong laki. Pauli pa kasi inyo. Bitaw. Ang mga silingan makatawa kay di kuno mauli ang maong babae kay ngano kanang Way kaulian. kuno dakong utang sa ilahang gipuy-an. Karo balik ta. Yeah. Sir, sa ako nangingon pa ng lita nung mabut ang panahon nga magbugno sila dito. Hala pa, bugnuan na sila. Pero mabut na kanya dito sa mga legal matters. So, huwag pangutanan sa abogado. Kaya para na ako, okay, abot ito, inunin mo nga, pagpapangasawoon yun siya, wa man mahigugma imong anak nila. No, na. Why kalinaw pa dili model unsa na sinultian na lahat press dili modelan ang inyong pagpuyo. Gubot manlupa ng mga plato, manlupa ng mga kutsilyo. Mao yun. Gubot pa sa lukot. Gubot pa sa lukot. Ay na lang. Bintahan siguro ng bayot, sir. Hindi mo na mapdos. Salamat po pa nagating tuluman doon. Kuna ko ang puzzle, Tihon.